Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbat sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3. Nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Jesus, ikaw ang nagbuhat sa tanan, mga butang ni ining kalibutan. Kibuhat mo, gihulma mo ako, ug tag-iya sa kinabuhi ko. Balaan ka, gamhanan ka, matinod anon ka, ug walay makalabaw sa imong gugma. Dayikon ko, simbahon ko ang pagkamaayo mo, ug magayukbo ako sa imong trono, akong Ginoo. Jesus, ikaw ang nagbayad sa sala, nagantos sa ibabaw sa krus. Jesus, ikaw ang kaluwasan ko, ug nabuhi ako tungod kanimo. Balaan ka, gamhanan ka, matinod anon ka, ug walay makalabaw sa imong gugma. Dayigon ko, simbahon ko ang pagkamaayo mo, ug magayukbo ako sa imong trono, akong Ginoo. Gamhanan ka, matinod anon ka, ug walay makalabaw sa imong gugma. Dayigon ko, simbahon ko ang pagkamaayo mo, ug
Magayubo ako sa imong trono, akong Ginoo. Akong Ginoo. Maayong buntag sa tanan nga nagapaminaw ni ini nga tingog kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa tungbuhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valuald. Salamat sa tong Ginoo tungod sa iyang kaayo sa tong mga kinabuhi ug salamat usab sa inyong paghahinog hamubok nga oras ug sa inyong dedikasyon alang sa pagpatalinghog ug sa pagpamalandong sa iyang mga pulong. Ug alang sa tong pagtuon karon mogamit kita og duha ka libro ug ang atong teksto atong makita sa libro sa Henesis sa daang tugon ug ang sa Ebanghelyo ni Mateo. Henesis kapitulo 38 bersikulo 11 ngadto sa 26 ug Mateo kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 3. Atong hisgutan dinhi ang sugilanon sa usa ka babae nga gihinganlan og si Tamar. Si Tamar nga nangita og hustisya. Adunay daghan nga mga tawo karon nga nangita og hustisya tungod sa mga pagpanglupig ug mga pagabusar nga hilabihan kapait ug ang uban kamatayon nga walay hinungdan o dili reasonable ang hinungdan sa ilang kasinatian sa kinabuhi. Adunay mga babae nga naanakan tungod sa sayop nga desisyon ug sa sayop nga mga panaad ug biyaan ang maong babae sa lalaki nga nakabuntis o sa amahan sa maong bata ug ang bata usab nagdako nga walay amahan. Nangita kini sila og hustisya. Hustisya sa panghitabo sa ilang mga kinabuhi o sa ilang pamilya. Hustisya man kana sa relasyon, hustisya sa ilang trabaho, hustisya sa pagmaltrato ug uban pa. Ang uban nakadawat sa hustisya ug ang uban pod wala makadawat sa hustisya hangtod nga nangamatay na lang sila. Daghanta nga mabatian nga mga balita pinaagi sa radyo o sa TV ug ang kasagaran karon makita nato ang maong mga balita pinaagi sa social media sama sa Facebook ug ang uban pod ato ra pod nga mga silingan o mga paryente o igsuon man kana. Kay nila palagi dili man lagi kaduol sa luwag mao nga walay paabuton nga hustisya ug nga pobre man pod lagi ka ug mao nga wala panumbalinga sa uban ug naa kadaghan kwarta nga ikabayad sa abogado o pangpadangog o pahamloy sa husgado sa korte aw malamang makadawat ka og hustisya ug wala kay kwarta nga ikatunol sa pulis aw way mo laban nimo ug nahibaw-an nga wala kami boto nila sa eleksyon yam-iran ra kanila kay tagalain man lagi ka nga partido dili man hinuon tanan tinuod apan tinuod kini sa uban nga dapit apan mao kana ang pamaagi sa mga tao sa kalibutan nga walay Kristo nga gikahadlukan o walay gugma sa pagkamatarong. Ang tao nga adunay kahadlok sa Dios maningkamot jud sa pagbuhat sa matarong. Masayop man gihapon apan adunay gugma sa pagbuhat sa matarong. Hinumdumi nga pwede nga ang mahimo nga mahinimbahon ang usa ka tawo bisan og walay Kristo sa iyang kasing-kasing. Nabatasan lang nga mosulod og simbahan apan wala si Kristo sa iyang kinabuhi. Dinhi sa atong pagtuon karon atong makatunan ang usa ka babae nga yutan-ong gigikanan ni o katigulangan ni Ginoong Hesus. Bot pasabot nga usa kini siya ka katigulangan ni Ginoong Hesus sa side sa yutan-on niyang amahan nga si Joseph o si Jose. Ug ang iyang ngalan kini mao si Tamar. Si Tamar ang pinakauna nga babae nga gihinganlan sa bag-ong tugon sa Ebanghelyo ni Mateo sa kapitulo 1 bersikulo 3. Si Tamar usa kini siya ka umagad nga babae o binalayin ni Huda or Juda. Si Huda anak pod ni siya ni Jacob. Ug si Huda nga ugangan ni Tamar usa sa 12 ka mga anak nga lalaki ni Jacob. Kini si Huda usa sa mga bugoy-bugoy nga mga magulang lalaki nga nagbaligya ni Joseph ngadto sa Ehipto. So ang pinakaunang babae nga gihisgutan sa bagong tugon sa Ebanghelyo ni Mateo nga usa ka katigulangan ni Ginoong Hesus dili si Sara nga asawa ni Abraham ug dili pod si Rebecca nga asawa ni Isaac
Isaak ug dili pod si Raquel o si Leah nga mga asawa ni Jacob ug dili pod si Maria. Hinunua ang unang babae nga gihisgutan sa bagong tugon sa ebanghelyo ni Mateo mao si Tamar nga nabuntisan ni Huda tungod sa pagpanglimbong. Unsa man di ay ang angay nato nga makat-unan dinhi sa sugilanon. So, matod pa sa sugilanon dito sa libro sa Henesis Kapitulo 38 nga nakaasawa si Huda og Kanaanhon ug sa laktod nga pagkaistorya aduna kini si Huda tulo ka mga anak nga lalaki. Ang kinamagwangan nga anak lalaki ni Huda gihinganan kini og si Ang ikaduha mao si Onan ug ang ikatulo mao si Sela. So tulo ni sila, Onan ug Sela. Og miabot ang panahon og tungod sa ilalagi nga kultura nga si Huda ang nagpili og usa ka asawa alang sa iyang panganay nga anak nga mao si Og ang babae gihinganlan kini og si Tamar nga usa pod ka Kanaanhon. So ang napangasawa ni sa kinamagwangan ni Huda nga si mao kini si Tamar. Og tungod sa pagkadautan sa kinabuhi ni dautan sa mata ug sa atubangan sa Dios, gikuha kini siya sa Ginoo pinaagi sa kamatayon. Ug mao nga sayo nga nabalo si Tamar ug nga wala pud sila makaanak. Ug si Huda miingon sa iyang ikaduhang anak nga lalaki nga si Onan. Ingon siya, Onan, sulod og makigdulog ka ngadto kang Tamar ug makigminyo kaniya aron nga makaanak mo alang sa kadungganan ug ingon nga kaliwatan sa imong magulang nga si Ug mao nga mituman si Onan sa sulti sa iyang amahan nga si Huda ug nahitabo nga nakighilawas si Onan kang Tamar apan giula kini ni Onan sa yuta aron nga dili mabuntis si Tamar o sa dili paghatag og kaliwat sa iyang maguwang nga namatay nga si Kay gusto ni Onan nga og aduna man gani siya anak, maiya jud nga anak. Og tungod sa gibuhat ni Onan, ang iyang gibuhat nga nakapasuko kini sa Dios ug tungod niya nagikuha usab siya sa Ginoo pinaagi sa kamatayon. Ug mao nga si Huda miingon kang Tamar nga iyang binalay, magpabilin ka nga balo Tamar, adto ka sa balay sa imong amahan, ug hulata hangtod nga madako, ug muhamtong ang akong kinamanghuran nga si Sila. Pero ambot lang, basin pud og mamatay pud si Sila sama sa iyang duha ka mga maguwang lalaki. Medyo nasakitan pud si Tamar sa sulti ni Huda. Ug mao nga milakaw si Tamar ug mipuyo didto sa balay sa iyang amahan. Ug sa kadugayon sa paghulat ni Tamar ug nga mihamtong na lang si Sila, wala man gihapon gihatag ni Huda si Sila alang sa kaminyoon ngadto kang Tamar. Nagduha-duha si Huda paghatag ni Sila ngadto kang Tamar tungod sa nahitabo sa duha niya ka mga anak nga parihas na matay ug nga nahadlok si Huda nga basin pud kuno og mamatay si Sila ug gihatag niya kini ngadto kang Tamar sa kaminyoon. Ug miabot ang usa ka adlaw nga namatay pod ang asawa mismo ni Huda ug nga nagmasulubon si Huda sa maong panghitabo kay lagi namatay ang duha niya ka mga anak, diyan namatay pod ang iya mismo nga asawa. Si Sila na lang ang nahibilin. So nabalo pod si Huda, una nga nabalo si Tamar kaduha sa duha ka anak ni Huda ug karon pod si Huda pod ang nabalo. Ug tungod lagi kay wala man motuman si Huda sa iyang panaad kang Tamar, nini higayuna nagplano si Tamar nga manimalos kang Huda sa iyang gibuhat o garon nga makuha niya ang hustisya nga gibakakan siya ni Huda mahitungod kang Sela nga wala tumana ang panaad ni Huda nga iyang ihatag si Sila alang sa kaminyoon ug kung mahamtong na kini. Ug mao nga tungod kay namatay man lagi ang asawa ni Huda, sa dihang misuroy si Huda ngadto sa dapit sa iyang higala aron sa paglingaw-lingaw sa iyang gibati ug nga nakadungog si Tamar kung hain dapit si Huda. Ug mao nga nag-ilis kini si Tamar ug nga nagpurong ug nagbato na nagtabon sa iyang naong ug nagpakaaron ingnon nga usa siya ka bigaon. Gibuhat kini ni Tamar aron nga makabaton siya og anak, ingon nga kaliwatan
alang sa iyang bana nga namatay nga si kinamagwangan nga anak ni Huda. Ug tungod kay wala makaila o wala jud makahibalo si Huda nga si Tamar di ay nga iyang binalay mismo ang babae nga nagpakaron ingnon nga bigaon ug iya kining giimbitahan ug nga nag-uban sila sa pagkatulog. Ug human nga nagdulog silang duha, miingon kini si Huda nga padalhan ka nako dinhi og kanding nga nati apan sa pagkakaron unsa man ang imong gusto nga panagsaad. Ug miingon pud si Tamar, ako na kanang imong singsing, ibili na nako og ang baklaw nimo o bracelet ug kanang imong sungkod, ibili na sila dinhi nako. Ug kay gihatag man pud ni Huda ang gipangayo ni Tamar og gibili ng singsing, gibili ang baklaw ug ang sungkod, ingon nga saad ug kuhaon ra kuno kiniunya inighatod sa gisaad nga kanding nga nati. So mao to nga human sa pipila ka mga adlaw gisugo ni Huda ang iyang higala sa paghatod sa kanding nga nati ngadto sa babae nga bigaon. Apan sa pagabot sa didto sa maong dapit diin nagkita sila ni Huda og Tamar, dili nila makita ang babae nga bigaon kay matud pa sa mga lumulupyo sa maong dapit. Wala man kuno bigaon nga nagpuyo sa ilang dapit. Ug pagkahuman sa 3 ka bulan, adunay misumbong kang Huda og nag-ingon, Huda, si Tamar nga imong binalayi ba? Kay nakighilawas ug labot pa niya na buntis si Tamar ug dako na ang iyang tiyan. Sa kasuko, miingon si Huda, kuhaan ninyo si Tamar og padaobi siya. Ug tungod usab sa iyang pagpakamatarong sa iyang kaugalingon, nakita ni Huda nga oportunidad na niya nga mawala na si Tamar o mamatay aron nga dili na niya mahatag si sila sa kaminyoon ngadto kan Tamar ug nga padaoban nga buhi ni Huda si Tamar tungod kay nabuntis kunuhay si Tamar sa lain nga laki. Nagpakamatarong si Huda pinaagi sa iyang pagsulti nga padauban si Tamar aron nga mamatay tungod sa iyang sala nga nabuntisan. Apan sa dihang gigudsod si Tamar sa mga tao nga mudaob ni Dya, ingon si Tamar, nakakita ba kamo niini? Ilhanin jo ang tag-iya niini nga singsing, kining baklaw og sungkod, ang tag-ija niini. Paminaw mo, siya ang nakabuntis nako, siya ang amahan sa akong ginabdos. Ug mao to nga pagkakita ni Huda sa singsing og baklaw og sa sungkod, giila ni Huda nga iya ang maong singsing, nga iya ang maong baklaw ug nga iya pod ang maong sungkod. Ug human niana miangkon si Huda nga wala siya makahatag og hustisya kang Tamar ug wala siya motuman sa iyang mga panaad. Ug miingon si Huda nga ingon siya, tinuod sa pagkatinuod mas labing matarong si Tamar kay kanako. Ug sa laktod nga istorya, nanganak si Tamar og 2 ka lalaki nga kaluha. Kaluha og gihinganlan kini sila og si Perez og si Sera. Ug human niana gipasagdan si Tamar ni Huda. Lisod kining atong sugilanon karon dinhi sa atong pagtuon. Atong gihisgutan dinhi kalabot ang kamatayon, pagdisiplina o silot sa Ginoo, kalabot na ang pagpanglimbong, panaad nga wala tumana, pakighilawas ug ang salawayon nga binuhatan. Dilian nindot ang sugilanon apan tungod sa kamatuoran nga ang yutanon nga kagikanan og katigulangan ni Ginoong Hesus, adunay sugilanon og kasinatian nga dili maayo. Nagpahinumdum kini kanato nga si Ginoong Hesus mismo tinuod siya nga tawo nga sama nato ug usa siya katawhanon nga manuluwas. Adunay daghan nga mga bersikulo sa Biblia nga magpamatuod sa tawhanon nga kinaiya ni Ginoong Hesus. Apan kulang ang atong panahon dinhi para ni ana. Ug sakto lang nga nahiapil ang ngalan ni Tamar sa sugilanon sa Ebanghelyo ni Mateo sa kapitulo 1. Ang kaluha nga anak ni Tamar nga si Perez maoy kagikanan og katigulangan sa yutan ang amahan ni Ginoong Hesus nga mao si Joseph o Jose, ang bana ni Maria.
Kung wala maning kamot si Tamar sa iyang kaugalingon aron sa pagkabuot sa maong hustisya nga gibakakan siya ni Huda, wala kita masayod sa kung unsa ang klase sa sugilanon sa kagikanan ni Ginoong Hesus nga ato nang nabatunan karon. Pinaagi sa gibuhat ni Tamar, nahimo si Tamar nga kabahin sa plano sa Dios alang sa kaluwasan sa atong kalag pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Mga igsoon kog higala, kini nga atong sugilanon nagpamatuod nga walay kinabuhi nga hingpit ibabaw dinhi sa yuta, pero wala kini nagpasabot o wala kini nagsugyot nga buhaton usab nato ang gibuhat ni Tamar o ni Huda. Apan aduna usab daghan ang makarelate sa kasinatian ni Tamar nga aduna sila mga anak apan walay amahan nga nag-amuma sa mga anak. Adunay mga babae nga nabuntisan og gilayasan sa maong lalaki. Nagkalain-lain man ang mga kasinatian apan nagpamatuod lamang nga ang kinabuhi ug kasinatian ni Tamar nga bisa na sa kasakit pagpanglupig o sa kagulanan wala ang Dios nagpasagad og nga dili ang Dios magpasagad kanimo ug kanako. Kitang tanan makaagi og kalisod sa bisan unsang matang o sitwasyon, mahulog man ta sa pagpakasala, mahulog ta sa litag sa yawa, apan hinumdumi nga ang grasya ug kaluoy ug pasaylo sa Ginoo mas dako ug gamhanan pa kaysa atong mga kasinatian. Adunay daghan nga mga sugilanon ug kasinatian sa balang kasulatan sa daang tugon ug hangtod na sa bag-ong tugon nga nagpamatuod nga ang tawhanon nga kagikanan ug katigulangan sa ug tawhanon nga kinabuhi ni Ginoong Hesus nagpamatuod nga sama lamang sa atong mga kasinatian sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ug nga si Ginoong Hesus mismo nakasinati nga giakusahan siya, nakasinati siya nga gisalikway sa iyang mga silingan mismo. Wala mo tuon ni Jang mismo nga mga igsuon sa unod. Giakusahan sa mga dato ug mga relihiyoso. Gibunalan sa tunukon. Gipatiran siya. Giludan. Gikurunahan og tunok. Gipapasan sa krus. O gipalansang sa mga tao didto sa krus. Giduslak pa. Hangtod nga nabugto ang iyang kinabuhi. Bisa na sa mga pag-antos, nadawat ni Ginoong Hesus ang hustisya nga mao ang iyang pagkabanhaw. Nagmadaogon si Ginoong Hesus ibabaw sa kamatayon alang sa imo ug sa akong kaluwasan gikan sa sala. Kung gipili nimo ang pagpakaron ingnon nga matarong ka kay sa uban tao, sama ni Huda basin unya matiliwan pud nimo nga mapakauwawan ka atubangan sa mga tao nga gigutom sa mga chismis. Kung gipili nimo ang pagpamakak pinaagi sa imong mga saad apan dili nimo kaya nga tumanon, basin pud maparehas ka ni Huda nga limbungan rapod ka unya. Kung gipili nimo ang pagpang-abuso sa mga tao nga walay nahot o mga tao nga huyang, basin maparehas ka ni Huda nga mapildi ka sa kamatuoran ug hustisya. Mga igsoon kog higala, kung aduna ikaw kasinatian sama sa kasinatian ni Tamar, ayaw kinihimua nga mobalda sa imong kalipay o abilidad sa pagpakigambit sa grasya nga gihatag sa atong Dios nga maluluyon. Ato kining hinumduman nga ang grasya sa Ginoo mas labaw pa o nga mubungkag kini sa atong mga kaluyahon o kahuyangon. Ngano man nga naapil man kining sugilanon ni Tamar sa kinabuhi ug kagikanan ni Ginoong Hesus. Tungod kini sa plano sa Dios nga mao ang kaluwasan sa atong mga kalag. Ang 2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 21 nagingon dito, siya but pasabot si Ginoong Hesus. Siya nga wala makaila og sala, gipakasalaan siya tungod kanato aron kita diha kaniya mamahimong pagkamatarong sa Dios. Dito sa Isaias kapitulo 43 bersikulo 12 nagingon po dito, tungod niini hatagan ko siya, but pasabot si Ginoong Hesus. Tungod niini hatagan ko siya og usa ka bahin uban sa dagko ug uban sa mga mabaskog siya magabahin sa mga inagawan. Tungod kay iya nga gibubo ang iyang kalag ngadto sa kamatayon ug siya giisip uban sa mga malapason bisan pa sa iyang gipas-an ang sala sa daghan ug naghimo og paglaban alang sa mga malapason. Mga igsoon kog higala,
ang mangilad nimo nga kasinatian sa kinabuhi ug mga kasakit kaya nga himuon sa Ginoo nga may kapuslanan kana, kaya nga himuon sa Ginoo nga matahom ug anindot ang katuyuan sama sa katuyuan sa kinabuhi ni Tamar. Dalay ko na ngalan sa atong buhi nga Dios, magampo kita. Mahigugmaon ug maluluyon nga Amahan sa langit, salamat sa imong grasya ug kaluoy ug gugma nga walay kinutuban. Ablihi ang among mga mata ug ang among kasing-kasing aron nga makita namo kadtong anaa sa mga pag-antos ug kasakit ug nga gamita kami alang kanila. Lig-o na usab ang among pagtuo aron nga masinati namo ang imong lihok ug ang imong pagpamuhat sulod sa among mga kinabuhi. Ayaw itugot nga mabutaan kami sa among pagkaaron ingnon nga daw matarong na kami sa mata sa mga tao. Pasaylo kami sa among mga kalapasan ug himuang nga mahimaya ka sa among mga kinabuhi. Salamat kanimo Ginoong Hesukristo ug nga gisimba ka ug gidayeg namo ikaw. Ang imong ngalan lamang mahimaya sa among mga kinabuhi. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin, Tomasopo, Saudi Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanito ng Just turn